So for this video guys, nagluto kami karong hotcake guys kay naglain ang panahon kay lambe kay luto-luto hotcake guys. Nga karon pa may nagluto ng hotcake guys. Muna guys. Nya init na imong kuan, imong muna init nga cake. Mo na init nga cake. Haon. Haon ayon, automatic haon. Ha, okay guys. Lambe na kaya mo luto kayo. Okay na kayo guys. Gumigama na guys. Ang mantika ilunod kana pagpase naya sa naglihok magnet ay kana matik dayon Ano lang ka kalunod. tara guys hotcake guys nga gipatubo na mo guys ano na kasimple magluto kag hotcake guys ala na guys may pagkinari guys mag video may guys ang hotcake guys magluto may hotcake pero ang hotcake pantinda guys utok wa lambe kayo but nga nag-star magarin lambe kayo Dino pa luto. luto na na ay Pa lagi. matik na kayo nag brown na awa luto na lagi hauna dali kana ba matik na yun Luno na yan. Yung mega guys. Hindi sing buat-buat ka eh. Mahila pa kita ng buta. Makahilak pa nun siya guys. Kibaw ko ana guys. Unsa nang iyang ipahilak guys. Iya na nang ipaagi sa aso guys. Kay buwag ka ni gabi sa iyong uyab. Ay nakilak na yun. Nada. Buwag ka na luto. Hilak kay siya guys. Buwag ka sa iyong uyab guys. Hilak. Silat. Uyab na guys nya malibang. Muhilak pa sa bulod. Bato na. Matik. Batik asa sunan. Matik dayon. Na good. Ah. Ang mantika. Init. Kana. Lunda na yun Luno din. May gamay lang yun siya ba? Mga pa ay. Sana. Tulog na lang. Sa. Duha. Tulo. Upat. Lima. Unom. Pito. Walo siya na po. Marag na po. Pana. Iyan. Niyan. Guys. Sorry yung kayo sa inyo guys nga. Dugay kami ka-upload guys. Kay nabisi among boss guys. Tunok sa dapag. Pa. Naulan. Naulan na day. Ano? Kani guys, nagluto-luto na may hotcake guys. Ano maka-video ron may guys. Ano na? Matik na yun eh. Yapag. Matik. Ate tugkog. Naro nagsimpol. Ha? Baliya. Yara. Tuman eh sa boss. Tilaw ko na. Pakulag luwag ron. Baliya ba? Matik na yun. Tulungan sa nag... Ipasirkol ba kay? Lame. Lame. Pergal mantika. Lami ang kuan eh. Lame ba eh? Lagi aso eh. Naman. Hila ko saga. Nara. Naunsa man tao na mura magturo na kung na nalingi. Mag-itlog ba? Pwede na istudaan guys. Guys, ang ginawa mo palit guys. Chat lang mo dala sa mong kanang sanay. Kanang kalimot juga eh kanang kanang Gaya. comment guys. Chat mo dala sa comment kung magpaluto mo ali. Pwede ba rin eh. Pre hotdog guys. Pre delivery din. Oh, pre delivery. Cincang. Guys, magduha na lang na ikalunod guys. Dayon, kumbate, kub-kub. Kub-kub talaga. Ngan. Ye, sunan. Nan, matik. Ano na, Alibol, simpon. alibol. Ito na luto eh. Bah,
Namumba ba? Patay, nikawan na nasad. Sige, ano? No! Mati! Tawag nga. Kurot na guys! Pati! Hugasan kayo na! Ah! Ano, Gotta ano, stay, stay, gotta so stay, stay. Sila na! Ayaw, sigbutang mantika at paha. Ano, boss? Dahan-dahan na sinungi ka. So, mga ako na guys, humba na guys. Kub-kub. Lami ka na? Lamek kayo. Ah. Spicy hotdog may ito meh. Matay, tingnan, dami eh. Hindi kayo. Miya. Lamek kayo guys. Kub-kub. Sarap mo niluto guys. Gamay lang kayo guys. Mati guys, kub-kub. Lamek kayo. Okay kayo. Miya, dan. Tok ang po. Ikaw gamay kayo. Okay kayo. Bye-bye guys. Yung kapalak.